naganda mo puloy-an sa tanang nga balaan o mubalik siya dili sa kalibutan kuhaunot lalinon ang nagtuman usa tumanunta ang tanang sugod niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron ni panilngan sa dugo sa katawhan karon atuat siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa kanan nga balaan ug mubalik siya dili sa kalibutan kuhaunot lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dili sa kalibutan kuhaunot lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dili sa kalibutan kuhaunot lalinon ang nagtuman kuhaunot lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ug maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Oho, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon padayon kami nga naghatag sa mga pagpasalamat ug pagdaig diha kanimo niining kahigayunan nga imo pang gitugot nga masabod pa sa kahanginan ang binhi sa kamatuoran. Tuguti nga kini nga programa imo unta nga panalanginan ug kini nga istasyon nga mahimo kini nga instrumento Ginoo sa pagdala sa kahayag sa kaluwasan ngadto sa mga nagkalain-laing mga dapit ug tuguti nga ikaw magapanalangin sa mga taong nagapaminaw nga pinaagi sa influensyas gahom sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagagiyahan ug pagakabigon sa pagduol sa pagpangalagad kanimo aron usab sila unya mga luwas sa adlaw sa imong pagbalik. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, amo kining pagadawaton tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Mga higala, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako uyamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Maayong hapon ug maayong gabi og welcome. Well, sama sa naandan higala ato usa ning ibanan
og mga pipila lamang ka mga text messages dinhi sa atong cellphone tungod kay wa man tay sapat nga panahon gud sa paghurot pagbasa ni ining mga text message. So kantong mga text nga wa pagyod mapansin, pasensya lang gyud mo kay og di mi ninyo sabton dili magyud mi makahatag og satisfaction sa inyo tungod sa kagamay sa atong oras nga naangkon dinhi sa kahanginan. Lato ning kuan sa ato ning basahon ni sir, maayong gabi sa inyo. Bisan og udto paron mo maayong gabi kay sa gabi pa man ang inyong programa, sir. Ako diayng i-great ang akong cash kasi ni nga kanunay magsunod sa pagpaminaw sa inyong programa. Unya cash ang atong gikasabutan ato gyud unya na nga himuon kay aron ma-surprise si mama. Salamat kaayo, sir, sa imong pagbasa. Okay, kinsa masaning imong kasyan hinuon. Mura manig na amoy giplano nga isurpresa ninyo sa inyong mama. Okay lang. Salamat kayo sa inyong pagsunod sa atong programa. Okay. Maayong hapon, Brad John. Kadto si Lando Sevilla nga taga-amo ang magsigig paminaw sa inyong programa. Mga born again, Brad. Salamat gyud sa inyong programa. Dako kayog tabang sa espirituhanon nga kinabuhi. Gikan ni kang Ma'am Nelia Umolon. So thank you so much, Ma'am Nel. Unya nalipay pud mi nga inyo na nga gitext dire nga ang atong listeners ning simba na, ning bisita na, no? Unya Brother Lando Sevilla Diaz Tagbubunga, Bilyabal, Leyte. Salamat kaayo sa imong pagbisita sa nang labayng Sabado dito sa simbahan sa Seventh-day Adventist diya sa Tagbubunga. Hinaot nga ang Dios magpakamaayo nimo uban sa imong pamilya. So Ma'am Nelia Umulon, thank you so much sa info. Unya mga born again din sila pastor kini si Brother Lando Sevilla. Maumao pod ni sa mga Latayada family diha sa diintong dapit sa nakrasan ni former President Ramon Magsaysay. Unya nakaabot pagyud ang ato nga mensahe through sa program nato didto nga unsa nang layua og unya duha ka tuig nila sa mga Latayada family. Niabot ra gyud sa panahon nga ilang kinabuhian nagkahayag sa kamatuoran, no? So, once again, Brother Lando Sevilla, salamat unya. Hopefully nga karon sad nga Sabado makabisita gihapon ka sa simbahan. Okay. Niapatay basahon, sir, doon na may pangutanan ni. So dili lang usa tanani no kay napahibalo na nato nga tubagon nga pangutana. Okay, ato ning basahon igsuon kahi kabahin sa adlaw nga igpapahulay alang sa atong mga minahal nga mga Catholic sa ilaha klaro nga Domingo apan ang iyaha sa Dios nga adlaw nga igpapahulay adlaw man nga Sabado. Nan karon asa man gyud ta mosunod sa iya sa Dios o sa iya sa tao? Miingon ang Dios, kinsa kadtong moalagad kanako kinanglan magsunod siya kanako. Magsunod siya kanako. Sani karon unsaon man nato pagsunod sa Dios igsuon kon sa Domingo magsimba apan sa Ginoo Sabado gayod. Gikan ni kang Brother Joseph Kimno. Well ni apatay basahon to ning good PM ya wala man tingog inyo tingog katuning kagabi nga taod-taod si Brother Libby nagkasulti unya wa makuan ang microphone kay doon na lagi pwede i-diferensya usahay. Og di ay sir, ako i-great akong suod kaayo nga higala og naay Dios sa iyang kinabuhi og sa tibuok niyang pamilya nga si Albert
pagkakanagahan San Remigio og sa tanang naminaw karon didto sa iyang mga silingan kay naminaw usab sila karon. Maayong gabi diha kaninyong tanan migo og salamat sa kanunay ninyo nga pagpaminaw diha sa programa. God bless and keep safe. Salamat sa pagbasa, sir. Gikan ni kang Brother Joseph Kimno. Salamat sad kaayo Brother Joseph. Unya ato paning basahon ni okay, ni ay nagpadag bersikulo si Smar ni. Di pa nato ni makuan ron si Smar kay di amay atong gi kuan. Maayong gabi usab diha kaninyo sir, Pastor Joel og statang naminaw og gatan-aw sa live. Karong maayong gabi usab diha kaniyong tanan mga igsuon. Padayon sa pagpaminaw ug sa pagpangalagad ngadto sa atong buhing Dios. Walay atrasay kay ang Ginoo nagasingabot na iyang pagbalik. Busa lumahutay lang kita aron maangkon nato ang kinabuhing dayon. Salamat sa pagbasa sir. God bless and keep safe sa tanan. Agikan kang Brother Joseph Kimno. Sa nila patay basahon sir, pangutana gihapon ni, so dili pataan ni maka hatag usa og atensyon kay naa na may na tiksa na nato nga daan, no? Okay, ato paning basahon ni pwede ba sir nga pangutana gihapon, so dili gihapon ni nato paron, no? Okay, sa dili pa si Brother Libby maghatag og pag mo basa pod umuiban og mga text messages ay ang cellphone ay palihog ra kog li diha pastor kung mahitungod sa atong mga viewers og di inigikan kay lagi mo reload ra ba gyud ni. Okay, salamat Brother John. No, nya maayong gabi des tong mga higalag, mga suking tigpaminaw nga naabot sa tong Sibya karong gabi una through radio o gungin man sa ato ang Facebook live, no? Unya dinhi karon sa atong screen ato ning i-welcome og pagabasahon nato ni ang mga pangalan sa nakig-uban nato karong gabi una. Diha karon sila si Maricel Bruniola Sanchez, ang ihang message, good evening sa tanan listener and God bless sa radio program. Anya diha pa sumpay watching FB Live at Balagtas Matag-ob Leyte. Diha sab si December ang iyang message, good evening everyone watching live from Camotes Island, God bless. Diha sab si Sister Merlin Derder sa Dakit, maayong gabi sa tanan, ilabi na sa naminaw watching. Diya sab si Nilia Omulon ang iyang message, maayong gabi Pastor Bajon o Brad Libby. Diya sab si Geraldine Matiao Caballero, iyang message, good evening sa tanan, maayong pagpaminaw, greet ko sa Caballeros family, salamat and God bless. Diya sab si Darren Joy Bitos ang iyang message, maayong gabi sa inyong tanan, ara o God bless. May gabi inyo diha inday. Diya usab si Sister Rose Balag sa Bohol, maayong gabi sa tanan, ilabi na sa taga Kabangkalan Church members nga naminaw sa radio og nagtan-aw sa FB Live. Dasi gihapon ta mga igsuon bisan pa man sa panahon nga maglisod. God bless sa tanan. Okay no? Diya usab si Rico Simbahon Iting ang iyang message, good PM sa inyong tulo, Rajon from Baliti, Villa Baliti, dasig lang jud ta. Salamat Brother Rico ko amani ato ning listener, Pastor. Unya ako lang gyud ning hisgutan usa nga nindot ning ilang kuan kay bisag kapila ma-disappoint ang ilahang bautismo, murag na kuan gyud sila. Pero padayon ra gyapon hangtod nga nakadawat ra gyud og bautismo sila si Brother Rico Iting sa Moramnig kag Baliti ini Villa Baliti.
Kino niya dia sab si Pastor Rickson Marquez. Mayong gabi Pastor, watching from Cavite. Mayong gabi sab nimo dia Pastor. Si Pastor Rickson Marquez. Pastor Rickson, maayong gabi ini mo diha Pastor og sa imong pamilya. God bless niyo tanan diha and keep safe. Kino sa pagkakaron mo pa nitong nakita dinhi sa atong pikas nga monitor o ni address pikas duna say nakita nato nga 17 na ka mga nagaview pero ato ning tingbon unya panahon sa pagtubag sa pangutana. Akong ihatag balik panahon di ano Brother John? Well, si Brother Libby Higala magaiban sad og mga pipila lamang ka mga text messages sa ihang cellphone, no? Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi ino sa tanan natong mga suki, mga pinalanggan tigpaminaw, mga viewers. Welcome ang tanan. Unya ato ning basahon kining pipila ka mga messages. Good evening, maayong pagpaminaw ni Mads Bibi Nolia, Paypay Daan Bantayan. Happy birthday ni Ate Prissy Moralde Sobrosa from Missionary, Sir Ed, Sir Joseph, Sir Tata og Sir JJ and Pastor Hill, no? Gikan ni kang Pastor Hill Edo Liberio. Okay, ato pa rin tanawon niya sa gikan sa Lamintak Norte. Good evening, Brad. Brad Libby, Brad John, greet ko kang Alex Kanyada og sa tanan nako nga kauban sa SDA diha sa Midilien og kang Konsihal Raymond Olivar. Mayong gabi diha, Konsihal. Musta na? Musta naman ka from Felipe Soliera. Okay, niya pa itong tanahon. Brad, unsa na pod inyo ipasabot ana nga teksto. Klaro man jud ipahunong na. Sige lang no, kay mamaning nambirag yapon sa kagabi abot ram panahon nga amo nang tagdon higala kanang imong gihuna-huna nga gipahunong na unsa ipasabot ana. Okay, salamat dayon doon nagload og 50 pesos. So thank you kaayo. Wa man pod magpaila dinhi. So salamat kaayo, ang Dios magpanalangin. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John. Daghang salamat Brother Libby. Well, adto ta. So magayo lagi tag suri sa nag-text ani kay tungod sa kadugayuna, pero salamat nga ang iyahang number na kontak pagyud nato, no? Unya okay lang siya, nakasabot siya sa atong sitwasyon, no? Ato ning basahon ni Sir, maayong udto. Doon ako'y hangyo sa inyo. Pwede ba diha sa inyo program sa radyo? Bahin ba aning mga Pentecostal? Bahin ba aning mga Pentecostal? Nga sani? Nga wanis. Dili sila mo sunod anang bautismo sa Amahan, Anak ug Espiritu, kay ang ilang nga bautismo sa ngalan man lang ni Jesus sa buhat 2:38. Dokumentado gyud kuno ang ila bautismo. Salamat sir og inyo ni tagdon. Ako gusto masayran. Si Brihildo Camposano ni. Okay, dagang salamat Brother Brihildo Camposano. Ato panimbalikad basabi kausa na lang. Sir, maayong udto, doon ako'y hangyo sa inyo. Pwede ba diha sa inyo program sa radyo? Bahin ba aning mga Pentecostal nga wanis? Dili sila musunod anang bautismo sa Amahan, sa Anak ug Espiritu, kay ang ila bautismo sa ngalan man lang ni Jesus sa buhat 2:38. Dokumentado gyud kuno ang ila bautismo. Salamat sir og inyo ni tagdon. Ako gusto masayran. Si Brihildo Camposano ni. Okay, daghang salamat Brother Brihildo Camposano. Mahitungod aning imong gi-text dire. Well, mahitungod niya na ayaw na lang na og problemaha pa ang ilang baruganan sa mga wanes nga Pentecostal kung ang ilang bautismo sa ngalan lamang ni Jesus, unya dili sila musunod sa gisulti ni Jesus
nianang bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ayaw na lang kaayo na tagai pa og importansya aron dili mahasol ang imong hunahuna. Ang punto na lamang nga ang niya sa Biblia mo'y mahatagan nimo og atensyon aron imong masabtan ang kamatuoran nga nalatid dinhi sa Biblia. Dili ni namo karong higayuna mahuman og tubag, Brother Brihildo Campusano, amo ning tagaan og pipila ka higayon gyud nga mapasabot kining mga bahina tungod kay tinuod na nga dili sila mogamit sa bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, kay ang ilang gigamit nga bautismo ang pangalan man lang ni Jesus ug usa niana sa ilang gunitan kanang buhat 2:38. Balikon ako, Brother Briheldo Campusano, nga ayaw na tagai og importansya bahin sa ilang mga baruganan, kundili ang tagaan nimo og importansya ang mga butang nga gipasabot o gisulti dinhi sa Biblia. Karon kini banggong bautismo, no, kung dili gid ni nato matagaan og kahigayunan sa pagsubay ang kasaysayan mahitungod niini, muabot gyud sa punto nga ang tao muhatag na lang sa iyang kaugalingong konklusyon. Unsa maning kaugalingong konklusyon? Iyang kaugalingong huna-huna og mga pagpanabot nga dili na maoy gipasabot diha sa Biblia. Okay. Unang-una, sa una pang makita nimo nga ang bautismo dili man lang kay diha ra gyud since from the beginning sa pangalan ni Jesus gigamit. Kay sa unang mga panahon, ang naila ingon nga katawhan sa Dios mauman ang Israel. Maunay giila nga katawhan sa Dios. Guwa niining nasura, wa ilha sa Ginoo. Ang uban nga mga nasod ingon nga iyang katawhan. Apan sa dinha nga miabot og mitungha si Kristo, ang tanang katawhan sa kalibutan ginadawat kana. Ug unya bahin ining bautismo wa gyud ni sa sinugdanan dili gyud na maoy gipasabot o kon dili na maoy gigamit ang pangalan ni Kristo. Pamati iragod ninyo sumala sa nahaunang Korinto kapitulo 10 bersikulo 1 ug 2 nag-ingod dinhi, mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong ginikanan na hianha ilalom sa panganod og silang tanan milatas sa dagat og silang tanan gikabautismuhan ngadto kang Moses diha sa panganod og sa dagat. Timan nga bisan pa ang mga patriarka o ang atong mga katigulangan o mga ginikanan ubos sa pagdumala ni Moises, giila nga sila na bautismuhan sa dihang milatas sila sa mapulang dagat, giilang nga sila na bautismuhan sa panganod ug sa dagat ngadto kang Moses. Giila to nga bautismo na to para nila bautismo ngadto kang Moses. Tandaan ninyo na, nga bautismo na sa diha nga mitabok sila ngadto sa dagat, no? Mitabok sila sa mapulang dagat, giila to nga bautismo nila unya bautismo to ngadto kang Moises. Sa naglawig na o ninglabay ang daghang mga katuigan o taas nga mga panahon, tungod kay ang kasaysayan padayon ug ang plano sa Dios hinay-hinay nga miabot sa daghang mga katuigan nga nanglabay, miabot usab si Juan Bautista nga mao ang anak nila ni Elizabeth og ni ni Elizabeth og ni Zacarias nga gitawag og high priest labawng pari. Miabot si Juan Bautista og unya sa pag-abot na ni Juan Bautista nagapang bautismo siya og kadto giilapod nga bautismo ngadto kang Juan. Samtang kadtong mga taong nabautismuhan nga gidala ni Moses gikan sa Ehipto ug unya gitawag to sila na bautismuhan ngadto kang Moses, nabautismuhan ngadto kang Moses ug unya sa sunod na pod si Juan Bautista miabot giila tong bautismo ngadto kang Juan, gitawag na og bautismo sa paghinulsol.
Pamati iragod ninyo ang gihisgutan dinhi sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 1, 2, 5, 6 ug 11 kung unsay gihisgutan dinhi niya. Akong basahon na sa Mateo 3, 1, 2 ug 5. Nag-ingon dinhi nga og niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali didto sa mga awaaw sa Judea. Siya nag-ingon, pag hinulsol kamo kay ang gingharian sa langit haduol na. Mauni ang mauni ang termino nga gigamit ni Juan Bautista. Mag-ingon siya, pag hinulsol kamo kay ang gingharian sa langit haduol na. Sa 5 ug 6 atong basahon nag-ingon, og nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem ug sa tibuok nga Judea ug sa tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan. Kining Jordan mauni ang suba. Og timan-i nga niadtong panahona sa panahon ni Juan Bautista, dili lisod kasultian ang mga tao sa pulong sa Dios tungod kay sila ang muduol sa tao nga nagwali sa maayong balita. Lahi sa pagkakaron sa atong kapanahunan nga ang magwalis maayong balita mabaw o gukod-gukod ngadtos mga tao aron mapaabot ang mga mensahe sa kaluwasan. Sa panahon ni Juan Bautista, ang mga tao mismo nagayod ang muduol ngadto kaniya. Ngani kining lugar o dapit nga giwalihan ni Juan Bautista, usa kini ka lugar nga awaaw. Unya ang mga tao matud pa dinhi sa 5 ug 6 sa Mateo, og nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem ug sa tibuok nga Judea ug sa tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan. So kung imong malantaw ni nga ang mga tao ni adtong panahona maoy mo paduol sa magwawali, maoy mo paduol sa nagdala sa pulong sa Dios kay gikan sira sa Jerusalem unya sa tibuok kayutaan sa Judea ug sa mga kasikbit nga lugar didto sa Jordan. Din kining Jordan imong mabantayan nga usa kini ka suba o usa ka sapa. It means nga ang paghulagway dinhi sa bautismo dili kanang gigamit sa kadaghanan kanang pagwisik-wisik o buubuan ang ulo tungod kay dinhi suba sa Jordan, meaning diha sa daghan nga tubig. Nagingon ang size og didto sa suba sa Jordan iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Timan igyod nga ang tao nagkinahanglan nga iyang isugid ang iyahang mga sala ng Juan 1:9 ngadto kini isugid sa Dios. Unya dinhi sa 11 nag-ingon si Juan Bautista, ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol, apan siya nga nagapaulahi kanako labi pang gamhanan kay kanako nga bisan gani sa iyang mga sapin dili ako tako sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo og kalayo. Mao ni ang gipasabot ni Juan Bautista nga siya nagapang-bautismo sa tubig, bautismo sa paghinulsol, bautismo sa paghinulsol. Pero may laing musunod niya nga siya gyud dili takos bisan pa sa paghikap sa sidsid sa iyang sinina. Buot ipasabot nga si Juan Bautista bisan wa pa sila magkita ni ining higayuna og si Ginoong Hesus, by the guided of the Holy Spirit siya nahibalo na nga dunay mosunod kay kaniya nga mas labaw pa kay kaniya. So kung imong tan-awon, imong landion, gipailan ni Juan Bautista ngadtos mga tao nga dili gyud ingon nga siya mao ang Mesiyas. So dunay mo abot nga musunod nga labaw pa kay sa kaniya. Ug unya kung imo ning tan-aw dinhi, si Juan Bautista nagapangbautismo siya sa bautismo gitawag og paghinulsol. Timan-i nga ang nag-unan ini nga bautismo sa panganod og sa dagat gitawag to og bautismo ni Moises. Samtang sa pag-abot ni Juan Bautista mauna ang bautismo sa paghinulsol sa panahon ni Juan Bautista. Nga kun atong tan-aw dinhi sa buhat 19, 1 ngadtos 4 nag-ingon dinhi sumala sa gisgutan dinhi sa buhat 19, 1 ngadtos 4 nag-ingon. Og samtang didto sa Apolo sa Corinto, si Pablo tapos niya malatas ang kayutaan sa ibabaw,
nahiabot sa Episo diin iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinun-an. Dos, nag-ingon, og siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo diha nga mituo na kamo? Og sila mingingon kaniya, wala man gani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. O, tanawa ha mo ni ang pamatod, pero nabautismuhan nagyudbaya ni sila sa panahon ning Juan, pero gipangutana ni Apostol Pablo, nakadawat ba mo sa Espiritu Santo sa diha nga gikabautismuhan kamo? Unya mitubag sila, wala man gani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. Unya nag-ingon dinhi, og matud pa, og siya nangutana kanila, ngadto ba di ay sa unsa ang bautismo kaninyo? Sila mintubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. Ano niya? Ngadto sa bautismo ni Juan. Sa 4. Og si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa bautismo sa paghinulsol nga nagagda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulay kaniya nga sa ato pa si Jesus. Busa kadtong bautismo nga gigamit ning Juan gitawag kadto og bautismo sa paghinulsol. Nan si Juan Bautista, samtang siya magabautismo, nagahimo siyag mga pagpamatuod, iyang gipasabot o gisultian ang mga tao nga dunay moabot o musunod kaniya nga mas labaw pa kaniya nga ang iyang gipasabot mao ang Mesiyas nga si Ginoong Hesus. Pag-abot usab ni Ginoong Hesus, mao ni ang gihisgutan dinhiyo nga nagpili siya og 12 ka mga tinun-an. So anhi ko dinhi mo post unya ugma sa gabi ato unya ni nga ipadayon. So anhi ko mo post dinhi sa pag-abot ni Kristo nagpili siya og una gyud nga mga tinun-an niya. Nag-ingon dinhi sumala sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto 4 nag-ingon, og ang iyang napulog duha ka mga tinun-an iyang gitawag ngadto kaniya og iyang gihatagan sila kagahom batok sa mga mahugang espiritu aron pagpagula niini og sa pag-ayo sa tanang mga sakit og sa tanang kaluyahon. Ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostoles mao kini: nahauna si Simon nga ginganlan si Pedro, og si Andres nga igsuon ni Simon, si Santiago nga anak ni Zebedeo, og si Juan nga igsuon nila ni Santiago, si Felipe og Bartolome, si Tomas og si Mateo nga maniningil sa buhis, si Santiago nga anak ni Alfeo og si Tadeo, si Simon nga Kananeo og si Judas Iscariote nga maong nagbudhi kang Hesus. So kini siya mauni ang 12 nga gipili sa atong Ginoong Hesukristo. Busa brother Brihildo Campusano dinhi ko mo po sa timan igyod og sa tanang naminaw ron nga mauni ani at mo post dinhi sa diha nga si Kristo nagpili siya og mga tao unya kadtong gitawag og 12 ka mga apostoles. Ugma sa gabi ato ning padayunan, timan ato nang napasabot dinhis kahanginan. Una, si Moses na ang kadtong mga taong iyang gidala nabautismuhan sila sa panganod og sa dagat, gitawag kadto og bautismo kang ngadto kang Moses. Sa pangalawa, miabot si Juan Bautista, nagapang bautismo dito sa Jordan, og kadto nga bautismo gitawag og bautismo sa paghinulsol kang Juan. Og unya kay gisulti man ning Juan nga may moabot pa nga mas labaw pa kaniya nga mao ang Mesiyas, dinhi ta magsubay na kung unsa kini nga bautismo nga gipasabot o gisulti sa labaw pa nga moabot kang Juan Bautista nga mao si Ginoong Hesus. Well, brother Hermenegildo Campusano, Brihildo Campusano, dinhita unya hinaot pa nga ugma sa gabi kinini ang maminaw gihapon ka alang sa imong kasayuran kung ano man nga kanang buhat 2:38 maoy gigamit sa atong mga kaigsoonang mga Juanes
nga ngalan raman ni Hesus daw ilamang nga ineglect ang bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Well, pastor, ipalihog usa ako og lili dia pastor sa dili pa mo maghatag og dugang pa nga pagpasabot ining mga bahina. Okay, salamat Brother John. Onya diya karon usab si Pastor Rickson Marquez nakig-uban sa gihapon. Ang iyang nga message, greet ko si Apolinario og Jimmy Gorio Gumupas. Diya usab si Jeline Lagarisa Nunez. Good evening everyone. Diya usab Sister Lolita Anciano. Ang iyang nga message, maayong gabi sa tanan og diha ninyo pastor, mga brad og God bless. Diya usab si Konsehal Elvis Spiritus diha sa Manyo. Ang iyang message, maayong gabi sa Jesus is our hope og ngadto usab sa namati og sa nagtan-aw niining programaha. Diya usab si Jerry Villamor. Iyang message, good day Brother Tirana og Brother John, listening from Bangkasan, San Remigio. Kino sa di pa dayon ako malimtan di ay dunay gipa-great din hinato karon si Brother Sunny Mantos nga sila si Titing Sigarino og si John T. Pirigo diha sa Anapog. Mayong gabi kaninyong tanan diha og mayong pagpaminaw. Gikan to kang Brother Sunny Mantos nga greetings. Diha usab si Ma'am Gay Charis Lopez diha sa Luok. Nakig-uban sab nato ron iyang message, mayong gabi ninyo Brad John, Brad Libby og Pastor Tirana. Mayong gabi diha maninay. Mayong gabi sab nimo diha ma'am no. Nya dinhi karon sa ato ang isa ka monitor diha nakig-uban nato sila si Florida Amore Sigarino diha sa Tambungon, Elsie Long, Nicole Shane Derder, Rose Balag, Arman Barcinas Dinega, Eljon Nidia sa Manyo, Melanie Ilanison Perez, Jeline Lagarisa Nunez, Virgilio Rivera, Estrella Hanilin Sampan, Isao Dihito ang kinakusga nimong pag-umang conversion. May gabi inyo diha dong. Juvenal Estrella, Geraldine Maciao Caballero, Dexter Estrella, Phoebe Mainit, Ariston Bueno, Angie Kaumiran, Darnell Casimero, Joel Estrella, P1 Warren Kogal. Sir, may gabi nyo diha sir sa Camp Crame. Diyaw sab si Lisa Clay, Darin Joy Bitos, Danilo Akot Mendoza sa Canada, Maricel Brunyola Sanchez, Shirley Fuentes Alconten. Sa pagkakaron, mao pa niya itong nakita din sa ato ang screen. Muadto ta sa unahan sa paghatag dugang pagkagat. Kadali ragad pastor ato sa diing i-great din sa atong programa si Ma'am Ria Covillo diha sa nasod sa Lebanon. Ma'am Ria, maayong gabi ini mo diha. Salamat sa imuhang pag-view sa ato nga programa. Okay no, atong adtuan ang pangutana nga gipaabot din hinato nga naghisgot mahitungod sa katong tuo at pagtulunan sa Pentecostal nga oneness ba to Berjon? Yes, ang ila magod pastor mao nga dili sila mosunod ni anang gisulti ni Kristo mga bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unya dokumentado gid ang ilang bautismo sumala sa Buhat 2:38. Okay no? So dinhi sa Buhat 2:38 doon na kitay mabasa nga naghisgot dinhi og si Pedro mitubag kanila pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. So doon ako'y nabasa or doonay gipabasa si Berlibi sa kuha nga translation sa Bible katong gitawag og Jewish Complete Bible nga translation. Kini dinhing word nga gisgutan sa Buhat 2:38 nga naghisgot sa pagbautismo sa pangalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa sala, giworded to sa Jewish Complete Bible nga the authority of Jesus Christ man gisgot nga repent and be baptized in the authority of Jesus Christ.
kung maghisgot tag authority gani, adto gyud ta mutan-aw kang Jesus Christ kung giunsa niya paghatag ang authority sa baptism ngadto ngadto siyang mga apostoles, dili kay pagpangutana sa mga tinun-aw or mga katawhan ngadto kang Pedro nga gihisgotan diha nga bautismuhan sila dito sa pangalan ni Hesukristo, kundi giagi sila sa authority. Unsa may authority nga gihatag ni Jesus Christ? Ang authority sa baptism nga gihatag ni Jesus Christ na din hinato mabasa sa Mateo 28:19 ngadto sa 20. Unsa man nga authority? Pag-ingon ni Jesus Christ nga paglakaw kamo, nagsugod na siya hatag og authority nga manglakaw sila. Panglakaw kamo, himuang tinun-an ang tanang kabanayan o kanasuran. O niya moabot as baptism, bautismuhin ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. That is the right formula of baptism and the authority of baptism. Mao na gisgutan didto sa the Jewish Complete Bible. Kay mingon man gud ta og the Jewish Complete Bible, didto man gud ni nagsugod sa mga Hudiyo ning atong gitamdan karon. So sila bay unang gipialan mo na nga atong susihon og sutaon kung giunsa nila paghanay didto aron pag-abot dinhi sa mga translation nato karon atong matandi kung asay insakto mga higala. So akong basahon dinhi sa Roma 3:1 og 2 kung tinuod ba nga didto ni nagagikan sa mga Hudiyo ning mga pagtulunan kining atong gikuptan karon, nagingon din hiya Roma 3:1 og 2. Nan unsa man di ay ang binta sa pagka-Hudiyo. Ang tubag sa bersikulo 2, daghan bisan asa ipaagi una sa tanan ngadto sa mga Hudiyo gipiyal ang pulong sa Dios. So mo na nga atong gituki usab ang ilaha nga Bible or ilaha nga scripture nga gigamit nga mao ni gikuag mga translation nato karon. Onya aron sab nga mahatagan ta og jutay nga katinawan, so atong gibalik dito sa ilaha nga original onya atong tan-awon itandi nato kon unsa ang insakto, no? So gisgutan dito sa ako nang gikaingon ang gigamit dito sa repent and be baptized in the authority of Jesus Christ mga higala. Sa dili pa ko mo sa dili pa nako ihatag ang dugang panahon kang Barlibe ato sa ning basahon dinhi ato mga viewers karon. Dia sila si GB Hiralia. Ang iya nga message, good evening nyo diha Kuya John, Kuya Libby ug Pastor Joel, God bless us all. Dia usab si Engineer Arnel Anciano diha sa Patag Argawanon, iya nga message. Maayong gabi Kuya John, Kuya Libby ug Pastor Joel, God bless sa tanang naminaw. Onya dinhi karon sa ato ang pikas nga monitor ato ning sulayan sa pagtan-aw dinhi. Diya nakiguban sila si Dexter Estrera, Ariston Bueno, Ariel Kababan, Luel Estrera, ito pa kining tanahon din no? Okay, wala na may nakita nato din sa pagkakaroon, mao pa lang ni ato nakita. Niya akong ihatag ang dugang panahon kadiha kang Barlibe. Okay, daghang salamat Brother Joel. Salamat po sa pangutana. Ako sa ning basaw ni Gala, Brad, ang bunyag jud Mateo 28:19. Okay, mga Brad, hanggaw man di ay mo. Sorry. Di ba giingon man ni Kristo nga iyang pag-resurrection ginang niya ang mga apostol kamo magsunod sa adlong Sabat day. Hununga na kay sa akong pagkabanhaw Domingo ng adlaw sa pahulay kay yatagan takamo og bag-ong kahayag kay walay nakatuman sa pagsunod sa igpapahulay. Nagpakasala lang gihapon ang mga Hudiyo. Sige lang no. Mahitungod niya na Brother Libby, iya na nga kaugalingong konklusyon, iyang kaugalingong huna-huna
Unya kita wa man ta nagsunod sa hunahuna o conclusions ta kundi diha mas Ginoo iya manang paghunahuna nga giingnan kuno ni Kristo iyang paggabanong hunungan na ninyo ambot pod og unsa nang klasihas Biblia iyang gibasa mas maayo pod na siguro nga iyang tagaan pod og mga kapitulo ug bersikulo. Bagong kunong kahayag. Oh, nga nang gitawag og bag-ong kahayag sa tawo nga nagkinabuhi diha sa kangit-ngit nga giila niya nga kahayag sa dihang nadangatan kas pulong sa Dios Salmo 119:105 maila na nga bag-o gyud na nga kahayag. Kino adto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag kay ipadayon pa man ni ugma ning bahina. Ang iyang pangutana na sentro sa Buhat Kapitulo 2 bersikulo 38. Lagi gisgutan diha sa bautismo sa ngalan ni Ginoong Hesus. So kana nga word diha mabasa diha bautismuhan sa ngalan ni Hesus kay nagingon diha sa sugdanan nga matod pa diha nga si Pedro nagingon diha nga paghinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo alang sa kapasayloan sa inyong masala og madawat ninyo ang gasa o bautismo kamo sa ngalan ni Ginoo sa kapasayloan sa sala og madawat ang gasa nga Espiritu Santo. Mao na pagkaingon diha sa King James Version. Pero tanaw na higala ang dugang pang mga referensya dinhi. Ako ning gi-download og dali-dali kining Jewish Bible mga higala. Muni ato nga basa diri Kefa answered them. Kining Kefa mo ni Pedro. Pedro mitubag kanila. Turn from sin. Sa ato pa, talikod kamugikan sa sala. Return to God. Balik nga to sa Dios. And each of you, matag-usa ka ninyo, be immersed. Sa ato pa ganing immersed, i-unload. Be immersed on the authority of Yeshua, the Messiah, into forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Ruach Hakodes. Mao ni ang balaan nga espiritu. So sa pagkasulti yung dini nga og matag-usa kaninyo kinahanglan i-unload siya sumala sa pagbulutan otoridad pagbulutan ni Hesukristo nga maong Mesiyas alang sa kapasayloan sa inyong masala og inyong madawat ang gasa nga mao ang Ruach Hakodes nga mao ang Espiritu Santo. So nagis ko tani nga i-unload or bautismuhan sa otoridad ni Hesukristo nga Mesiyas. So pagbulutan ni Kristo ba unsa may pagbulutan ni Kristo ba? Mabasa nato sa Mateo 28:19. Panglakaw kamog himuang tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Og tanawa ako magapakig-uban kanyo hangtod sa katapusan sa kapanahon. Maunay otoridad, otorite ni Kristo mo na pagbulutan niya nga kinahanglan ang tao bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. So ugma siguro ato ning ipadayon paghisgot kay atong basahon mga higala ato lang ning sugdan og tan-aw dinhi ang kasaysayan mahitungod sa bautismo. Kini nga file gikan ni sa Central Visayan Mission karon conference na. So niya gisubay dinhi ang history sa baptism. Okay, mo ni ang atong sugdog basa Gayon dinhi nga niadtong ED 27 si Ginoong Kristo gibautismohan ni John the Baptist. Ang record mabasa sa Mateo Kapitulo 3 versikulo 13. He began his ministry. So nagsugod siya siyang ministeryo. Mabasa ang record sa Lucas 3:21. When he chose and composed and his 12 disciples. So nagpili siya og 12 ka mga disipulos. Mabasa po na sa Lucas Kapitulo 6 versikulo 12. He gave his disciples his great commission, go and teach and baptize. So ang usa ka commission gihatag sa Ginoo ngadto sa mga disipulo, panlakaw kamo, panudluin ninyo ang mga katawhan o niya bautismuhan sila sa Mateo 28:19.
O ni ang Christ baptismal formula, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Sumalas Mateo 28:19. Muna authority pagbulitan ni Kristo. O niya pagka-AD 31, si Kristo namatay. Pagka-AD 321, ang 7th day, Sabbath, giusab ni, manis kasaysayan, gikan sa Saturday, ngadto sa Sunday, pinagi sa decree ni Emperor Constantino. Ang referensya mabasa sa History of the Christian Church sa Volume 3, 5th edition, New York, Scriber 1902, sa page 108, note 1. O niya, ginusunahan, baptismal formula remains the same sa Mateo 28:19. So niadtong 321 sa history. Pagka 325, the title of the first day was officially changed to the Lord's Day by Archbishop Sylvester, the Bishop of Rome. So diha natong 325 gisugdan og ngalan ni Archbishop Sylvester, Bishop of Rome, nga ang unang adlaw simana officially changed o ginganlan nila og Lord's Day. Siya ay nagpasiugda og ngan anag adlaw sa Ginoo. Pero wa na sa Biblia. O niya, ang referensya mabasa ni Historia Ecclesiastica sa page 739. Nianang panahon na, ang baptismal formula remains the same sa Mateo 28:19. Niadtong 517 mga higala na ning tumaw ang gitawag og Protestant. It started when Martin Luther, a Catholic priest, registered his opposition on some unbiblical doctrines of the church. So, niya, ingon ni nga, ang nahitabo, gi-excommunicate siya ni Pope Leo X sa 1520. So, ugma sa gabi, ato ni ipadayon ang paghisgot ng bahina, atong subayon kung kanus-aning tumaw ang gitawag og wanis mga higala. Okay, salamat Brother Libino. Nya dinhi karon sa tong monitor diha si Ronalito Ilustrisimo, iyang message maayong pagpaminaw diha sa atong mga kagalaan sa Santo Niño Homes sa Maricaban, Santa Fe. Shout out day ko diha kang Brother Nestor nga naminaw karon. Okay, nya dinhi pod sa ato ang isa ka monitor diha si Lisa Clay og si Jose Navales nakig-uban nato sa pagkakaron. Onya, jutay na magid kay atong tayo mga higala ani atong theme song. Mga higala, mag-ampo kita dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono saan sa malangit. Daghan salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang imong pulong ug panalangini ang mga nagapaminaw nga ang imong pulong may gahom unta sa paghatag kabag-uhan ug kausaban sa ilang kinabuhi nga pinaagi sa gasa sa influensya sa Espiritu Santo sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kanginan, Pastor Joel Tirana, Brother Libby Clavis, ug niining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother June Dihito, magaingon sa inyo. Maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.